Nasakpan sa joint drug buy-bust operation sa PDEA 11 and BI 11 ug Tagum City Police ang usa ka drug den bandang alas 11:45 kagabi Disyembre 6 sa Barangay Magugpo, South Tagum City. Nadakpan nila ang gitudong drug den operator human kini mapaliti og 10 gramos sa gituwang shabu nga mobalor sa 140,000 pesos nga giila sa PDEA 11 nga si Elizabeth Gonzalez alias Madam 59 anyos. Nasikop sab ang tulo ka mga drug den visitors nga giila sa PDEA nga sila Rostom Agay, Christopher Abiliera ug Jen Boy Tostado. Laing droga ang nakuha sa mga otoridad sa lugar nga mobalor sa 600,000 pesos. Sa Balyok, Davao City, giplano gyud og maayo sa mga pulis ang paglusad og drug buy-bust operation sa MacArthur Highway Domoy proper aron dili mapalpak nga nagbunga dihang napalitan nila og illegal nga droga ang target sa operasyon. Giila sa mga pulis ang nadakpan nga suspect nga si J. Dayanko Kipao, 26 anyos, residente sa Puro 14 sa Avedra, Bagua Playa, Davao City, ug nakuhaan og balor 726,000 pesos sa gituohang shabu. Samtang sikop sab sa gilusad nga drug buy-bust operation sa Turil Police ang usa ka driver nga si alias Babidi, 22 anyos ug residente sa Barangay Daliao, Turil District. Nabutang sa top 4 drug personality city level ang suspect nga nakumpiskahan og gituohang shabu nga mokantidad sa 96,000 pesos. Ang mga suspect mag-atubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.